So beautiful and wonderful today, no? Hayag kaayo ang kabuntagon, tungod kay hayag man kaayo mog mga buna. Umana nga, nagdagan ang adlaw, nagkasinaw pod atong mga agtang. Gumikan siguro, anaa kaninyo ang Espiritu sa Dios. Ter, okay ra ka, Ter. Maayong punta ka na itong tanan, no? Once again, atong kanunay hinumduman nga ang tanan nga gibuhat sa Ginoo alang kanato para lang gayud kita makiuban kaniya. Ang akong gusto nga ipangutana sa inyo karon mao kini. Sa inyong mga pangalan karon, kontento ba kamo ni ana? Wa ba mo gaingon nga ngano man kung ginganlan og Clemencio? O ngano man kung ginganlan og Cleopatra? Or probably some of your names, Agata. Kisa may Agata diri, isang kamot. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, I remember, no? Kanang nag-abot na bitaw ko ag high school, akong gipangutana akong papa, ganun ginganlan ko nimog Fidel. Kay at that time, di ko ganahan sa pangalan ba. Kay akong mga classmates sa una, mga patsada, mga pangalan, mga modern kay mga pangalan. Yung akong pangalan, muna panahon pa sa kuan. Ikang-ikang. Unya, bati kayo paminaw, no? Fidel Tinaya. Wa tinuod, di mo akong papa nga, patsada na ngalana kay gikan man na sa almanaki ko sigurado ka. Ako po gi-argue akong papa kay di lagi ko ganahan sa Fidel. Pero I realized eventually as I grow older nga kung tutukan dai nimo si Fidel matunaw di ay kaniya. Kay naa ni ang kagwapo. Dili di ay sa pangalan in itself that we can be attracted or we can attract others. But the face of the person that would allure anyone sa ato ang palibot. Dili sa pangalan, kundi sa kagwapo sa tao. Tutuki lang ninyo. Di ba madalag yun mo? Mga igsuon ko na ni Kristo nining kabuntagon, ikawalo nga kabuntagon nga kita, sayo kaayong muanhi, na iuban alauna gamatana, nagluto na og lugaw. Naiuban alas 2 na gani. Nagtimpla na og tsokolate. Kay nga naman, dili ganahan nga mahutdan og lingkuranan. Kay pwede pa lamang ka magpa-reserve sa Grab o di ba sa angkas nga unsa ni? Pwede na unta, pero di man pwede. So you have to wake up early in the morning aron lamang ikaw makaangkon og lingkuranan. May ni mga madri kay na-reserve. Ya, mga madri mo. Mga madri, bisag 5 minutes o sa manaog, na may nakapangalang reservation. Kamu, na mo. Wala. So magsayo ko mo gani, haron nga makalingkod mog tarong. Mga igsuon ko ni Kristo, ngano man ang pangalan ang akong gisugdan. Because in the gospel today, Zacarias, no, and others, nga diin nag-witness diha, sa maong kapanganakan ni Maria, adunay gamay nga panaghisgutanay, no? Di siguro ni ingon nga lalis, pero pag hinisgutanay, kung unsa gayud ang ipangalan nining anak ni Isabel. Unya, siguro na ini suggest og pangalan ato niya, wala ni sulat, no? Siguro, bisag unsa na siguro ang mga pangalan nga giyaw-yaw. Unya, ningon si Isabel nga, Juan, no? Ngano mang Juan? Ganahan mo Juan. Juan because the Lord is gracious. The Lord is gracious. No? Nga sa ato pa, ganahan di ay si Isabel nga ibalik ang pasalamat, ang recognition nga sa Ginoo nga maoy nagtahas kaniya. Mahimong instrumento nga sa kaluwasan sa katawhan sa Dios.
So atong nakita nga pililhon di ay kaayo ang pangalan. Nga ang pangalan ay di lang di ka pataka og kanang yawit. Ang mga pangalan karon tag-as kaayo. Di ba? Adunay pangalan nga Justiniano, Justina, Justin. Nakabalo mo ana. Tulo ka pangalan gibalik-balik ra niya. Then I was asking, ngano man ang naay feminine man ang tungaan? Kaningon ng inahan nga, bata pa mangguni siya, father, brother, may pagkabayuton na mangguni siya. So akong gibutang letter, feminine ang usa. Wala ko ni tingog. Ningon ako nga, taka-taka ra mamugyaw-yaw. In other words, usahay, you name your child, tungod lamang kay, nabang lingaw-lingaw lang. Ya paglingaw-lingaw lang, wa ka kabalo gibati sa bata as he grows older, nya ana siya sa school, may mo ba siyang target sa mga bullying? May mo ba siya ang subject nga nasa ubang mga classmates nga siya pag tuyawon kanunay. Unya pataka-taka ra kag ngalan og unsa-unsa diha. O ba na mga ginikanan pataka ra patsada hapon ang inyong mga pangalan, no? Pero ang pangalan nga patsada kanang aduna gayoy kahulugan. Pero kalagmitan man mga pangalan karon ka ng combinations, no? Ano mo ba ng combination nga ang katapusang pangalan sa imong bana, idugtong sa pangalan sa imong asawa, o di ba sa imong lola? Mo man na karon kalagmitan. Di ba tinuod? Yan na po'y uban nga, musuhid og pangalan sa mga foreigners, dito sa Amerika, o asa na siya nga Hollywood nga, famous kaayo. Unya, magtubo ang bata nga usahay, wa makasabot. Kay nganuman, ang ginikanan nga nagpangalan po nini, wa makasabot sa iyang buot ipasabot. Kay nganuman, basta lamang siya gusto lamang. Nga, patsada kaayo paminahon akong anak nga tawgon og Justin. No? Or di ba kaya Reynold, no? Reynold, no? After the ballpen, no? Di ba naingon na Reynold, no? Patsada man paminahon ang Reynold. Kaya nung mag-ballpen nga Reynold, una, di ba, when I was a kid, no? I used that ballpen, kanang Reynold. Patsada kaayo nga pangalan, pero unsa may but ipasabot ni ini? Ikaw nga gapangalan nga ginikanan, unsa may pasabot ni ining Reynold? Unsa may pasabot ni ining kaning gitawag og Rodrigo, for example? O di ba? Unsa man ni nga mga pangalan, asa man ni gagikan? O di ba kaning ito, Michael? No? Siguro kaning Michael, gikanin siya sa anghel, no? Na magbalantay. So, there are mga etymology probably. There are roots kung asa gayud kinigagikan. Adunay mga pangalan, naghimo kini gumikan sa inspirasyon nila sa mga santos. Gumikan siguro sa inspirasyon nila sa mga butanga diin, naghatag kanila og kalipay. Naghatag kanila og maayo nga na silang panaw sa kinabuhi. But there is more to that nga atong huptan pag-ayo. Aduna pay mas labaw ni anang pangalan. Unsa man na nga pangalan? Pangalan nga diin mahipatik gayud nga na sa atong tagsa-tagsa nga kasing-kasing. Unsa na pangalan? What it is in the name nga anaan ni ana. Unsa man ang pangalan nga diin naka-engrave sa atong kasing-kasing. Unsa man, mao ka nang gitawag og mercy. Mercy. Kailan mong mercy? Silingan ko ninyo katong manindag puto, mabuntag sayo. Mercy. Shortcut sa mercy dita. Si mercy nahipatik sa atong kasing-kasing kay mauunta ka na ang kikinahanglan karon. In our society today, there is one thing that misses nga na sa atong katilingban. Unsa man na siya? Ang kanang tinud-anay nga pakigkaluoy sa uban. Tinud-anay nga paghatag nga na sa imong kaluoy, nga na sa imong isig kaingon. Because this is the thing nga atong huptan unta sa atong panaw. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, nga numangyud nga ang katilingban usahay magkanya-kanya man. Ngano man ang atong pamilya, magkanya-kanya man usahay. Ngano man ang atong panaw sa kinabuhi, nga kita lang manggayod sige. Ang gapunting sa atong gagalingon, maulang yun kita sige. Ngano man.
Because the name that is engraved in our hearts is no longer associated nga na sa grasya sa Ginoo. My dear brothers and sisters in Christ, mercy is one name nga atong huptan kanunay. Ang kaluoy nga diin magdala nato ngadto sa katawhan sa Dios. Ang kaluoy nga diin ang Dios mismo naghatag sa iyang kagalingon hasta yang kinabuhi para sa ato ang tanan. Kay tungod sa kaluoy nahipatik sa atong kasing-kasing kung unsa gayud ang kaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Kadaghanan kanato na limot ni ini. Kadaghanan nato na amnesia ni ini. Tungod kay ang pangalan nga gisampit kanunay sa ilang kinabuhi, maulang gyud ang pangalan nga kalibutanon kaayo. Unsa man gyud akong buti pasabot ni ini. It is not about how beautiful your names are. It is all about the names that are engraved nga na sa atong kasing-kasing, that every time we pass by, that every time we travel, every day sa atong kinabuhi, we could sense that name para sa uban. We could have that name nga atong may paambit nga na sa uban. Dili lamang paambit kundi ang atong kinatibuk-an nga tabang atong ipadangat sa uban. Mga igsuon ko ni Kristo, in our gospel, malipayon kaayo ang community. Ang pamilya ni Zacarias, malipayon kaayo nga puno sa katingalahan. Natingala sila dako nga numan. God surprises them. Nasurprisa sila sa Ginoo tungod kay wa nila damha nga manganak si Isabel sa edad nga ingon ni ana nakagulangon. Og bisan gani sila, puno na sila gani. Di na sa humiliation sa katawhan. Because during that time, kung dili gani mo makaanak, you are always the subject of humiliation. Tamayon yun ka sige. I-reject ka sa society. Kay ingnon kang mga baog, walay silbi. Ingnon ka sa una, nga dili mo angayan din because you are not productive. You are not producing og mga bata. Ingon ana ang pananaw kaniadto that they became the subject of humiliation, subject of rejection. And sometimes, di lang sometimes, but most of the time, it is too painful for them to accept ingon ana ang tawag sa ilahong kinabuhi. Pero di I know, when our hearts is engraved with humility and patience, things will surprise us. Ang Ginoo mo sorpresa nato kung ingon ana di ay kita sama kang Isabel, ang Zacarias. They were surprised tungod sa grasya sa Ginoo sa maong bata. Kinsa may magdahom nga mamabdos ang ingon ana kagulangon, dili na. Wa na man gani mahimo kay tiguwang na. Di na gani kabalo mo karate kay tiguwang na ang tanan. Sa lakto nga pagkasulti, wa na gyud makuha. Pero nga naman ang Dios nag-ingon ana because God wants us to believe that He is the most powerful God. That He is a God who can always make a difference. Nga ang Dios nga diin kanunay maghatag kanato og katingalahan that nobody on earth could equate the power of the Lord. Gustong ipadama sa tao na wala kay mahimo. That in our impossibilities, ang possibility mahimo sa Ginoo. Pero kita, kaya lang dagway na to kadalasan. Moingon na yung tanga, ako na gud ni, kaya na ako ng buhaton. Because I am so intelligent. Kaya na ako ni because dato man ko, daghan kog mga cars. Guwapo kayo akong negosyo. I am earning a lucrative income. And kay buy even happiness. No? Unay mga hambog. Nahambugirong mga tao, perti kayo mingon nga, ako ang Ginoo as if they are. Pero di ay dili dito sila. Nga naman, blinded sila sa ilahang yaman. But if you could only sense the meaning of today's message, makaingon ka, ingon ana di ay.
nga ang mga pangalan nga ipatik nato dili di ay kalibutanon kundili Dios nun nga mga pangalan wherein we can echo makahatag kita ngadto sa uban. Remember, humility is a name. Patience is a name, not just a virtue, not just an attitude, but it is a name that you can always embrace with. Kani nga mga pangalan, mao kini ang magdala nato nga na sa dalan ngadto sa Ginoo. Pero dili man kay ngano man ang gi-engrave sa atong kasing-kasing mao man ang mga pangalan nga opposite kanunay. Mga pangalan nga sukwahi kanunay. Unsa man ang mga pangalana? Na pangalan nga Luda. Unsa may Luda? Murag Roda. Unsa may Luda? Baligtaran ng Luda. Sige daw. Unsa man na? O, man, gaingon kay gaingon. Dalo. Maunay mga pangalan karon. Dalo. Are you generous enough to others? Are you generous enough to God? Your coming here every morning is no guarantee that we can always answer God sa iyang panawagan. Are you sure that in our coming, ang Ginoo gayud ka na to? Of course, yes. I claim, we claim. Kaya niagod ta, nagpasalamat. Pero ang pangutana din ha, are we really transcended or transcending nga na sa grasya sa Ginoo? Ana ba ang Ginoo ka na to? Or basin, instead of giving names, ana alamang ang drawing sa alapaap. Kana mahiling mag-drawing, kana mangako sa Ginoo, Lord, for this year, I am so sure that I will change my direction. Akong bag-ohon ang akong kinabuhi, musunod na ko nimo, di na ko manigarilyo, di na ko mamayi, di na ko manguyab og daghan, di na ko magdublig og uyab. So si malas ang pag-abot sa New Year, gibulagan, wala na zero, ngano man. Gidubli maguyab. Wala giingon nga, gigaba-gabaan, gimerisi. Kaya ngano man, ana aman ang mga pangalan nga tawhanon kaayo. And that will make you fail sa kinabuhi tungod kay imong gidala ang kalibutanon kanunay. Mga igsuon ko diyan ni Kristo sa panaw nato, adunay mga sitwasyon that we could hardly understand, that we could even relate to the situation nga naman because we are too insensitive. Insensitibo ka sa butang nga sa Ginoo gagagikan. Ngano mang insensitibo ka, tungod kay ang pangalan nga naa nimo, maura man gud ang pangalan nga magdala kanimo nga na sa imong kalipay. Maubaya gud na imbis na ato sa asawa mag remit og kwarta atos mga bayi. Pinang asawa pud wa taon kabalo nga iyang bana na mayi, nya may rabag usa ka buok, duha ra bagyod. Nagasweldo ra ka sa construction og 600 to 700 a day. Di na gani kakapalit og pundiyo. Di ba? Di na kakalit og sabon. Ni maho na kang anuos, dito pa nimo sa imong asawa, na ni maho na kang anuos nga naman. Hindi naman kakapalit. Kay unsa man ang pangalan nga ilang gibutang, ang pangalan nga kalibutanon kaayo. And when the absence of the divine or the heavenly names nga na sa atong kinabuhi, ana agayod ang kalibutanon nga pangalan. Nya mao nang mahagba ta. Dili kahagba nato, bisag mahagba na ganita, padayon lang gyapon. Wala ko makakita kung mahagba ka, itulot pati ka horong ka mahagbag dubli. Nagkahagba nimo, tulot pa gyud ikaw. Ngano man, ingnon ti may risi ka. Kay ngano kang sige gabinuang sa imong pamilya. Ang punto nako niini, it is okay to fail. It is okay to commit sins because that's what makes our humanity is all about. Pero always remember, kung ang mga butang nagiingon sa Ginoo kanato, every time we hear Mass, ato kanang isulod sa atong kasing-kasing. Because this is not just about naming, about addressing the person. It is all about how do we live up the names that God has given us. Kung unsa ang pangalan nga gihatag sa Ginoo kanato, mao kana ang pangalan nga naa sa atong kasing-kasing.
And the most supreme name that we could always have is the name love. If you could only embrace love in our hearts, then who can be against us? If you have so much love in your family, if you have so much love in our hearts, kinsa mang panulaya ang moatake nimo? Nobody. No one. Not even the temptation of evil to sin, dili makasulod. Why? Because the power of love purifies each evil at attempt sa atong kinabuhi. Kung anaa ang gugma. Pero usahay, di man ni magmatter karon, no? Tanawa yung mga nawong sa salamin. Istoryahe ragod yung nawong sa salamin, makita ninyo og unsa ka. Have you noticed? Have you tried it? Try to stay in the mirror for at least 15 minutes and stare towards the mirror. Look at yourselves. Ana ay message ang Ginoo nimo. Ayaw nagtutok ka na magtutok ka kay gwapa ka. Wa may nag-ingon di ka gwapa. Ang tawo nga naibangag ang ilong gwapa man na. Ang tawo nga naibangag ang ilong gwapo na siya. Ano man, kumpleto man ka. Bisan pag pangag ka, bisan pag imong ilong ka ng bukad or saan niya. Ngano man, you are created in His image and the likeness of God. And so therefore, you are beautiful and handsome. Muna akong giingon kanina, as I questioned my father years back, ako siya gipangutana, nung pidil imong gikuan na kay ganamo ko ko'y ganahang pangalan. But I realized eventually, until now, di tinuod attractive ang Fidel. Tutuki lang. Di ba matunaw ka? Nga naman, it is not just about the names. It is all about kung unsa ang gihatag sa Ginoo kanimo, because it will really radiate, it will really shine out kay tungod ang Dios maumay nagdala ka nato. So unsa may hagit ka nato mga kaigsunan ko diha ni Kristo? Atong paningkamutan nga i-address nato ang butang, ang pangalan nga gikan gayud sa Ginoo. Ayaw kahadlok. Pupangalan gani mong bata, ayaw kahadlok. Because the celebration, no, ana man ana. When one is added to the family, ana ang celebration. O sa mga celebration, o sa mga mapagdiriwang, nag-celebrate tungod kay ana ang grasya sa maong bata. The surprise of God, gipahaom ka nato. Ang Ginoo ra ba? Ilado kay na siya nga kanunay siyang mag-surprise sa tao. Nga nag-surprise sa tao, magngangarapog ka. Tanawa ra ko na yung baba, gangangaga atubang na ako. Kaya nga naman, muna giingon ako ganina, matunaw ka, matutog kay ka na ako, matunaw ka. Gangangara mo na ako, kay matunaw man mo. Nga naman, di tinuod attractive ang akong pangalan, pero tutuki lang kanunay. You will always remember my face everywhere you go. Palakpakan na to ang Ginoo. Pasalamatan ninyo ang Ginoo regardless of what name you are having now. Ingnon ka nga dangag kag nawong, that's a name. Ingnon ka nga wa kay batasan, that's a name. Ingnon ka nga hakog, that's a name. Ingnon gani ka nga dautan nga tawo, that's a name. What shall we do with that name? Halga ang pangalan. Because people addressing you that way, and that is your name. But that's okay. Because that is part of our human frailty. That is part of our weaknesses. Ang importante lang nato is that we know nga kita ingon ni ana. And after knowing nga ingon ana kita, kung sa may atong buhaton, atong dawaton nga kinasingkasing, maningkamot sa pagbag-o sa kaugalingon, maningkamot nga na sa pagpuyo, nga diin ang Diyos kanunay ang uban kanato. When someone is calling you dangag, that's a name. You are addressed according to your weakness. You are giving that address according to your capacity. Yes, dangag ako. Yes, kawatan ako. But my God whom I serve, andam umudawat ka nako. Pero sa society, kung kawatan gani, ang kilay mo abot gunas buna. Ya ang iyahang ngabil, moabot sa iyang
kanis dughan, ngano man, gabitay ka suko, kay lantaw niya, ngano naman puning kawatan ni sulod diri. Perti kay mo ana, ngano naman puning igaton ni sulod ning simbahan, nga dili man ni para sa mga ingunan ng tao. Dili ingunan ang simbahan. Remember, the church is not only for the holies. The church is also for the sinners. Ang simbahan is always a mixture of maayo o dili maayo. Mao ka na ang simbahan. Kung namingon din ang taga-simbahan, sa mga adi na ito i-mention mga ministry, kaya buutan man ni sila ko, no? Kanauban nga mga ministry, mingon na yun nga, nga naman na siya kailako ng silinganan na, sige man na sa boulevard o pamayi, musulod siya sa simbahan, di na siya ngayon diri. Di ba natin mo na? Samot, nagkawatan, o drug addict, pero di kayo tamingon, o ka na siya, drug addict mo na, susulod na ni simbahan, di na siya bagay din Di ba most of the time we judge that way? We address the person according sa ilahang weakness. And that is naming. Maayo, dili. Di man yung nanang Ginoo. Unsa man ang pangalan nga gihatag sa Ginoo sa kanatong tanan, mao kanang pangalan nga kanunay makasabot sa uban. Pangalan nga kanunay adunay ingredients sa gugma. Pangalan nga kanunay adunay mga panahon nga imo silang sabton kay sila ang mga tao nga biktima sa mga bisyo. Lantaw manggod nato, they have no space in the society. They have no place sa atong katilingban. Mao po na ang gibati ni Zacarias o ni Isabel, that they were humiliated. Gitamay, gidaog-daog sila, kay nga naman, o dili lagi sila productive nga mga mag-asawa. Pero manghinaot lang punta. Gabisan ingon ana ang atong naranasan sa kinabuhi, atong itpunting atong kaugalingon sa pangalan nga gihatag sa Ginoo kanato. Unsa nga itong pangalan? Love. Nya mo ingon ni kasi mong tupad, love, padulga ko bi. Di ba, lami kay magabi love, iluta akong kamot lang, kay bali na ako rong panday. Nya lami kay ihilot ra ba, no, magabi hiluton dayon, nya paghilot dayon, basta mo hilot lang. Unya, lami ra ba ko mga lalaki mo kuan mo ingon nga, love, ali ra good love. Oh. Timplahe ko ka pibi. Hindi ka mo tinapasuat ikaw ro. Usahay ang kinabuhi when we are addressed that way. Usahay lami pud paminawan, di ba? Couples do. Di ba? Basta lami ang pag-address nato, pagpangalan nato, lami pud mura ka mo tigag imong kasing-kasing, mualsa ang imong gibati, mulukso ang tanan naa kanimo, mabuhi ang tanang parte sa imong lawas, gumikan kay lami kay paminawon. Pero inong gani ka, ang kawatan ka nako, di ba? Sakit. Di ka ganahan. Pero inong gani ka sa pangalan, love, maligo ba ko? Brasi ako ang TLB. Kalami, ni mo sampalungon. Alam, ali ragod diri, kanang nilkatiri kubi. Di ba lami kay paminawon? Di naman po yung manasawa di ganahan anak, kay OE kuno kay, pero lami man ang lingwahe. Lami nga man ang pag-address sa imuhang wife o imong husband, kanang mamarayi ka. Yung ka nga, love, kapoy kay kus trabaho, love, ali ragod labi. To pari ragod ko diri, love, mag-holding hands sa kuwan. Nag-holding hands. Holding hands lang ko to. Nag-holding hands. Yung ka nga, love, musa may gustong irigalo na ako ni mo, love mo. Yung ba ka nga, love, paliti kong cellphone, kanambag ko. Nagilamian ko ka kay cellphone. Lami makay mong bana, lami pag mong asawa mo, sa tawagan siya, mo caress ka ng mo lambing. Musugot din ka. Kung sa man imong gusto nga unit, love, o ganang kuan, kanang mahalon nga cellphone. Kanus naman tamang lakaw, love. Kung kanus ako ni mo dalhon, di ba kalami kaayo, ana ang pagkasinabtanay. And that's the name. Nga gusto sa Ginoo nato.
Ana ang panigingnan. Dili lang buntag sa'yo. Bako na niya! Di ka ka mubakon ron, bantay ko ron ako. O, di ba, yun na mga giniganan, murag pong himungaan, buntag sa'yo. Makon mo niya, di mo mamakaw ron, bantay mo na ako ron. Di ba kanunay mga inahanin mo na ana? Lami kay batuhon o ka na bitang puto nga na tsokolate, nga diretso shoot sa baba para muhuno-hunong baba. Di ba? Matulog ka sa imong silingan, ingon ana, mag-imagine ko, na lang, mabato lang kung tigag puto nga na tsokolate, siguradong shoot sa imong baba, muhilom lang kika. Nagilom ni mo, ana. Nga man, ang atong pag-address kanunay sa pangalan, siging naay isong. Buntag sa'yo. O imagine na yung mga nanay, o mga nanay mamuliha, o mga tatay, o para kalimitan, mga nanay. Kaya mga nanay, ambot nga na, mga nanay nga, masi mamugyaw-yaw buntag sa'yo. Umakon mo niya! O dito yan, saging kayo, dili ba pwede mo, ingon ka nga, nak, bako na nak, alin na, birahon ni mo. Di gani mo pabira ni mo, bugnot ta diritso. Di na ka mo syagit, kaya mo bugnot naman. Inigbugnot ni mo, bantay mong piang ni mo, anak. Nga naman, ang punto na ko ni we name, we address others. In our addressing sa uban, make sure that there is always an ingredient of love. Ingredient of love. Kaya mo muna yung pangalan sa Ginoo. Ganun mang nagpakamatay, ganun mang namatay ang Ginoo. Ganun mang gi-crucified siya, ganun mang gihalad niyang kaugalingon. It is because of the name love. Gugma. Pero kita, hangtod karon, naisilingan bitaw ninyo nga walay makaon, kay pobre kaayo, di gud ka pa lumuhatag. Natanawan niyong refrigerator, na 7 na kaadlaw na inyong sudan, inyong ginit-init. Ginoo ko, Maria e Jose. Ako, pobre man ko sa amo, di ko kumukaon ang pabalik-balik og init. Pero kamo, kwartahan ka, mga itsura ninyo, kwartahan kaayo. Tanawan ng mga naong niyo, punog pulbura. Gapulan ng mga ngabil, pula kaay sa ngatanan, daghang kwarta. Di ba? Tanawan yung mga nawong sa salamin, pula kay lipstick, daghang kay pulbura ng nawong. O magkapasabot mo kwartahan mo, pagkahuman ni ana, sige mong palito ka ng pulbos. Ano yung kilay mo, ragsanggot, abot sa buna. Tanawan na yung mga kilay, di hapit na mahurot, puro na lamang unod. Nga naman, kaya nganahan man ta sige diya. We want to be addressed according to our appearance. Di man na mao, makalibutanon man na. Bisag ka ng iyong ilong, butangan gud ka ng paparaw, tanawon taas, bisag pirat. Di ba? Naibutang anak para murag tanawon nga, mo taas. Mo man na. Ang panguntahan na din na karon, nausob, wala. Iniguha sa pintal sa imong nawong, sa mahitabo. Mabalik na ka sa normal. Kung lagumon kang nawong, lagumon na kang nawong. Kung bugas-bugason kang nawong, bisa pa imong nang markahan, puro na cream na imong nawong. Balik na kaya po na. Tanawag iniglamos ni mo, di mo balik ka sa imuhang anyo. Itsura ni mo. Kung lagumon ka, lagum ka. Pero karon buntag sa iyo, badlis na abot sa buna. Unya, ang ila pong eyebrow, abot na diri, ana. Ay, napay ilo nga, pura-buyag, no? Taas ka. Taas na ba kaayo? Iniguan na to, ana. Dayo, ana-ana ko din, oh. Ana, di, side view na siya, lantaw sa salamin. Naman ko kinakita yung unana. Lantaw lang. Gisuhin na naman sa mga minister karon. Mga igsoon ko na ni Kristo, everything is added sa atong kinabuhi. Makahatag na itong kalipay. But make sure kang inigbutang nimo ni ini, imong tanawon, imong kinahiladman, kung anaa bagyod ang inner beauty sa atong kinabuhi. Because what makes you beautiful, it's not about the lipstick. Bisan pag Max Factor na imong lipstick or branded na imong lipstick, Everbelina unsa diha. Ano imong ngabil, isig butangan imong chinchonso, kay ganahan ka mo puti, delikado na. Ang chinchonso dili na para sa lips, para na sa imong nawong nga bugason. Nya ang uban ana ibutang sa bulog ng kuan. Kanang chinchonso para lang maputputi. Di man na mao. Ang punto nato mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, okay lang na siyang tanan. Okay lang na siya if you want to be addressed that way.
Pero atong tan-awon kanunay sa atong kinahiladman if our hearts is really directed towards the grace of the Lord. Kay kung ingon ni ana kanunay ang atong intensyon, ang atong nasa atong kasing-kasing, bisan unsa kalisod ang panaw, bisan unsa dili nato madaling buhaton. But when God is with us, the impossibilities become possible sa iyahon. Because when God works, He really do work miracles sa atong kinabuhi. Ang Ginoo kung muhimo bisan sa impossibility nato. Ang challenge nato kanunay mao kini. Ang kasing-kasing nga engrave nganha sa gugma sa Ginoo. Bisan unsa nga pangalan ang moatake niya, He will always remain steadfast nga sa gugma sa Dios. Kung kini ang pangalan kanunay anaa sa Ginoo sa iyang kasing-kasing, bisag unsa nga atake nga pangalan sa palibot niini, dili ka madala. Kay nganuman ang Dios nag-uban kanimo. God is with us. Emmanuel, di ba? Dili ka madala. Bisan pag-ingnon ka nga, aslom kag nawong. Di ba? Bisan pagsawayon ka, tamayon ka, dako kag apapangig, dako kag dalungan, that's okay. If they address you that way. What is important is that ang imong kasing-kasing, ana ang pangalan nila ni humility, pangalan nila ni patience, pangalan nila ni gugma, ni love, o pangalan sa unsa pang pangalan nga kaayuhan nga nas imong kasing-kasing, kay maunay maghatag nimo og kalinaw, munay maghatag nimo og tinuod nga kalipay, munay maghatag kanato og dalan ngadto paingon sa iyahon. Nga usahay maingon gani ka, di na nako kaya ang mga pagsulay, but because of these names nga nas imong kasing-kasing, kaya nimong buhaton tungod dili ikaw ang nagdala niini, kundi ang grasya sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kung ang gugma mao ang pinakasentro nga pangalan sa imong kasing-kasing karon, dili untay kita mahatag og kasakit sa uban. Kung atong sentro sa atong kasing-kasing ang pangalan lang gayon nga gugma karon, kabalo kita mo pasaylo og mosabot. Kabalo kita mo dawat og mo paabot sa atong mga pagsabot sa uban. Kay mo man kana ang gugma. When only love is the actor of our hearts, kinsa man ang panulay mo tintal kanimo, dili bisag ka ng imong tupad karon lingia, di ka madalag tintal ni ana. Kay ngano man, it is all about love. And when you talk about love, the power of love dissolves the hearts of the evil ones. Ang power sa gugma sa Ginoo, bisan unsa ka kusog ang current sa panulay kanimo, dili na makapildi kanimo. Kay ang gugma, bisan sakit, kaya nimong atubangon. Ang gugma, bisan insulto, kaya nimong lampasan. Ang gugma, bisan gani, anaan nimo ang humiliation niini, kaya nimo nang lampasan. Because love can become a source of strength and inspiration. Love, maghatag kanimo og direksyon sa panaw ngadto sa Ginoo. Amen. Manindog palihog.